Igsuon kita daw mga Pinoy, ganahan taw ka ng mga conversion stories nga sa pagbag-o sa usa ka tawo nga sa una kining tawhana sa lawayon pa unya karon maayo na. Sa una bugoy pa, karon bugay na. Ganahan kayo tag ka ng mga pagbag-o ng mga istorya, labi na kanang radical kayo nga pagbag-o nga kanang kinagabuguyan gyud, kinasalawayon gyud, hangtod nga pinakamaayo na gyud ug nag unsa pa diha naghimo alang sa naghimo og maayo alang sa kadaghanan, sa kaayuhan sa kadaghanan. Diha sa atong unang pagbasa, diha sa basahon ni propeta Jonas, ang Ninibe nga giwalihan ni Jonas, ni Jonas, nga kung dili sila magbag-o, laglagon ang Ninibe tapos sa 40 kaadlaw. O grabe ang pagbag-o, grabe ang paghinulso sa mga taga Ninibe sa lihang niwali si Jonas niini. Nagbag-o sila, nagsunob sila sa sako ug milingkod sa abo tungod sa paghinulsol. Ang hari nila nagmando nga mag-usab, no? Nagmando ako o ang akong mga opisyal, nagdili sa tanang tao o mananap, no? Pati ang mga mananap nila naghinulsol tungod kay grabe gud ang ilang paghinulsol sa ilang mga sala nganha sa Ginoo. Indot kayo paminawon nga sila nga gahi kayo ng mga kasing-kasing tungod sa pagwali ni Jonas, nagbag-o o naghinulsol diha sa ilang mga sala. Sayon kaayo og hindot kaayo paminawon kanang istorya sa pagbag-o. Apan diha sa atong personal nga kasinatian, kita nga ganahan maminaw sa mga pagbag-o nga mga istorya, sayon ka sa itong kaugalingon nga dili sayon ang pagbag-o. Kay murag mubalik yun sa kung unsa ang naandan sa tao. Mao nang giingon ni Jesus sa atong ebanghelyo karon nga pagkadautan gayud sa katauhan ni ining panahuna. Nangayo kitag milagro nga ilahanan. Apan naghatag na ang milagro gawas sa milagro ni Jonas, nga siya maong ilahanan sa mga taga Ninibe ni atong panahuna. Apan karon ako, si Jesus nag-ingon, maoy ilahanan sa mga tao sa panahon karon. Nga diha kang Jesus, ug tungod kaniya kita mga pagpo ug maghinulsol sa atong mga sala. Mga igsoon, ang kagustuhan sa Dios sa pagbag-o kanato dili tungod, no, ang iyang pag-ingon nga magbag-o kita, maghinulsol kita sa atong mga sala, diha sa atong pagbag-o sa atong kaligaw-galingon. Gusto niya nga baguhon mga magbag-o kita dili tungod kay dili kita niya dawat. Gusto sa Dios nga magbag-o kita dili tungod kay dili kita niya gihigugma kung unsa kita. Kung dili, magbag-o kita tungod kay atong lantawon kung unsa ang atong tinud-anay nga dignidad. Dili gusto sa Dios nga baguhon kita, kung dili atong dawaton. Atong dawaton kung unsa ang atong tinud-anay nga dignidad, our truest identity, nga kita mga anak sa Dios. Si Jesus nga may atong ilahanan karong panahuna, sa giingon sa atong ebanghelyo, magbag-o kita tungod kita kay nangahimong mga nakaambit sa pagkaanak ni Jesus. Tungod sa pagkaanak ni Jesus sa Dios, kita usab nakaambit ni ining pagkaanak sa Dios. Ug kana may gusto niya ipahinumdum kanato diha sa itong pagbag-o sa kaugalingon, nga dili tungod kay dili kita dawat niya, kung dili na ito dawat usahay nga kita mga anak sa Dios. Dawat kita kung unsa kita sa Dios. Kita lang sa atong kaugalingon makalimot usahay kung unsa ang tinud-anay natong mga dignidad, nga kita mga anak sa Dios tungod ni Jesus. Kung kita naay paghigugma ug pagtuungan na sa tong Ginoong Jesus, dili lisod ang pagbag-o,
ang pagbag-o dili nga utro nato ang unun sa pinakapungkayan sa atong pagkakita. Ang pagbag-o nga atong ipakita o atong puy-an kung kinsa gayud kita. Mga hinigugma o mga pinalanggang anak sa Dios. Nga kita, bisan unsa pa sa atong gihuna-huna, nga dili nato kaya buhaton ang mga pagka-maayo na ay pagka-maayo diha sa atong kaugalingon tungod kay kita mga anak sa Dios. Kaya nato buhaton ug kana moy atong tawag ang pagka-maayong mga anak sa Dios. Hinautunta nga nining Santos nga misa sa matag salmot nato sa pagdawat nato sa pulong ug sa Eucharistia, unta ato kanunay mahalungkat di astong kaugalingon ang atong pagkaanak sa Dios ug ato kining mapuy-an sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Hinaot paunta, manindog kita og atong ampuon ang pangamuyo sa katilingban. Si Kristo may buhing timailhan sa Dios Amahan nga labaw pa kang Hunas ug Solomon.